Panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. Panahon sa pagtanong o panahon sa pag-ibot niyatong natanong na. Panahon sa paghila o panahon sa pagkatao o panahon sa pagmaya. Gihimo niya ang tanang butang na matahon sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sulod sa ilang panahon, sa ilang kasing-kasing. Aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa Ginoo gikan sa sinugdan ug hangtod sa katapusan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong tubag, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y makulang sa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang sa kanako.